Mayong adlaw mga kabisdak ang tuang tukion karon kining kabahin ning pag weigh in ko timbang o timbang nining si Gervonta Bisaya gyud ta Gervonta Davis o nining si Yuriorkis Gamboa. Kini dunay mga panghitabong di maayo kay atong saksihan kung nganong nagkagubot kini ang kining kampo ni Gamboa og ni Davis. Tanawa ninyo og maghimo kitag mga pipila ka mga panlantaw niini. Dinhi lamang na sa tuang channel ang Bisdak Nation. Salamat sa mga nananaw. Saksihan ninyo kining weigh-in Davis versus Gamboa. Hapit na ning duwa. Maayo ning duwa ni kay puro ni mga hard puncher, no? Si Davis grabe ning speed og manok ni Mayweather og kining si Gamboa kusog panig power kusog panig kumo ni munang maayo gining match ni kung kinsa kay mo daw gining duha ka mga banggiitang boxer karon sa kalibutan. Atong saksihan ang kagubot diha dapita sa ilahang pag weigh in sa ilahang away o kun match World Lightweight Championship. Tanawa ni mga igala o mga kabisdak. Big ass boys, man. Yep. The new Mike Tyson, the new John King. Oh yeah, he making that money. Yes, sir. And now ready to step onto the scale with an outstanding record of 22-0 with 21 knockouts, the young, dynamic star of boxing, WBA number 1 lightweight contender, the undefeated Gervonta Davis. Initial weight is 136.2 pounds. With the last fight is 135 pounds for the lightweight title. Gervonta has 1 hour in order to make that 135-pound weight limit for the WBA lightweight championship of the world. Ako nyo makita dunay pulis nang duol daan tanawa ning ilahang mga asang panlantaw nila dito dapit sa kampo ni Davis. Murag dunay kasikas ditong nahitabo og tingala ta nganong kinahanglan pa ni ining mga eksena nga dunay mo sulod nga ining klase nga panghitabo o kaning murag dunay tawag na tong di na murag makita nato nga nay dili maayong nanghitabo dito sa backstage mga igala. Murag di pang lantaw nato pero tanaw nato unsay may tabo ini. Boy, that be messed up, boy. This fight card gotta go, man. Before fitting that purse. Oh, he's leaving. Why ain't he sitting down?
inyong makita mga kabisdak, makita nimo ang ninyo pag tinan-away nining duha, nagdunay nagyoy bully, ano, makita na to doon na po isa ang mga audience, mga nananaw, mga nagsagit-sagit, magkantsaw-kantsaw, ug dire pa tanawan ninyo sa sunod na hitabo. There they are, ladies and gentlemen, from the 12 rounds WBA lightweight championship of the world. And last time they'll face each other before they meet in the center of the ring tomorrow night for the main event of the evening. Gervonta Davis, Yuriorkis Gamboa.